Kapin 3,000 ka magbanay ang apektado sa pagbaha sa Lanao del Sur kung asa usa ang patay ug padayong gipangita ang duha ka bata nga missing sukad niadtong Martes sa gabi. Ano ang report ni Kent Abrigana? Miabot sa 76 ang nangaguba nga balay sa Kapatagan, Lanao del Sur tungod sa grabing pagbaha sa lungsod niadtong Martes sa gabi. Sumala sa MDRMO, 22 ang totally damaged, samtang 56 ang partially damaged nga mga balay. Kapin 600 sab ka mga magbanay ang gipabakwit sa 12 ka mga barangay nga apektado sa pagbaha. Samtang, usa ka batan-ong lalaki ang gikatahong namatay nga napalgan sa lungsod kaganihang buntag. Sa Balabagan, Lanao del Sur, nagpadayon ng rescue and retrieval operation sa duha ka bata nga nagpabiling missing human ang pagbaha sa lungsod Martes sa gabi. Kini human naanod sa baha ang ilang balay kung asa nalakip sab kaanod ang ilang amahan ug inahan. Kinsa gilayon na sab nga napalgan. Sumala sa PDRRMO Lanao del Sur, kapin 3,100 ka magbanay ang apektado sa pagbaha sa 40 ka barangay sa mga lungsod sa Malabang, Balabagan, Kapatagan ug Marogong. Nagpahigay na sab og clearing operation ng Provincial Engineering Office sa mga dalan nga natabunan sa lapok ug nababagan sa mga natumbang punuan sa kahoy sama sa Narciso Ramos Highway. Nanghata na sab og hinabang ang mga LGU sama sa food packs ug ubang gamit ngadto sa mga apektadong residente. Nagpadayon ng assessment sa PDRMO sa danyos tungod sa pagbaha. Sa Davao City, gilatas gihapon sa pipila ka sakyanan kining highway sa Davao City bisan sa taas nga tubig baha resulta sa kusog nga ulan kagabi. Hinoon, gilayong mihubas ang tubig baha pag-undang sa ulan. Sumala sa Pag-asa, ang mga pag-ulan tungod sa epekto sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ. Gani, gipaklaro ni ini nga anaa pa lang sa transition period ang La Nina. Gipaabot nga mabati ang epekto ni ini sunod tuig. Sa ngayon sir, binabantayan pa rin po ang La Nina dahil posible pong umakyat yung probability hanggang 60% sa buwan po ng November. Starting November until February next year, 2025. Kaya ngayon po yung mga impacts po, unti-unti po nating nararamdaman. Although nasa transition period pa rin po tayo at nasa neutral condition pa rin po ang Pacific. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.